gidawat pinaagi sa hubo nga pagtuo. Habakuk Kapitulo 2 versikulo 4. Apan ang matarong mabuhi tungod sa iyang pagtuo. Daghan ang wala mo gamit ni ana nga hugot nga pagtuo nga ila untang pribilehiyo ug katungdanan sa paggamit. Kasagaran naghulat ni ana nga pagbati nga ang hugot nga pagtuo lamang ang makahatag. Ang pagbati dili pagtuo, managlahi ang duha. Ang pagtuo atong gamiton, apan ang kalipay nga pagbati ug ang panalangin iya sa Dios nga ihatag. Ang grasya sa Dios moabot kanato pinaagi sa agianan sa buhi nga pagtuo ug kana nga pagtuo anaa sa atong gahom sa paggamit. Ang tinuod nga pagtuo mogunit ug moangkon sa gisaad nga panalangin sa dili pa kini matuman ug mabati. Kinahanglang ipadala nato ang atong mga pangamuyo diha sa hugot nga pagtuo sulod sa ikaduhang tabil ug himua nga ang atong hugot nga pagtuo mogunit sa gisaad nga panalangin ug moangkon niini nga ato. Kita kinahanglan nga motuo nga kita makadawat sa panalangin tungod kay ang atong pagtuo nagkupot niini ug sumala sa pulong kini ato. Bisan unsa nga mga butang nga inyong gitinguha sa inyong pagampo, tuohi nga kamo nakadawat niini ug kamo makabato niini. Marcos Kapitulo 11 versikulo 24. Ania ang hugot nga pagtuo, hubo nga pagtuo, ang pagtuo nga atong nadawat ang panalangin bisan sa wala pa nato kini maamguhan. Apan daghan ang nagtuo nga sila dili makabaton og hugot nga pagtuo gawas kon sila mobati sa gahom sa espiritu. Ang maong makapalibog nga pagtuo uban sa panalangin nga moabot pinaagi sa pagtuo. Ang panahon gayud sa pagpakita og hugot nga pagtuo mao nga kita mobati nga nakulangan sa espiritu. Sa diha nga ang mabaga nga mga panganod sa kangitngit daw naglupad-lupad ibabaw sa hunahuna, nan mauna ang panahon sa pagtugot sa buhi nga pagtuo nga mulusot sa kangitngit ug mopatibulaag sa mga panganod. Ang tinuod nga pagtuo na sandig sa mga saad nga ana sa pulong sa Dios ug kadto lamang nagtuman sa maong pulong ang makaangkon sa mahimayaong mga saad niini. Angay bang pakaulawan ni bisan kinsa ang Dios pinaagi sa pagunahuna nga dili siya motubag sa mga hangyo sa iyang mga anak? Ang balaang espiritu, ang representante sa iyang kaugalingon, mao ang labing dako sa tanang mga gasa. Ang tanang maayong mga butang gilangkuban niini. Ang magbubuhat mismo makahatag kanato nga walay makalabaw pa, walay mas maayo. Sa diha nga kita mga muyo sa Ginoo, nga kaluy-an kita sa atong kalisdanan ug sa paggiya kanato pinaagi sa iyang balang espiritu, siya dili gayud motalikod sa atong pagampo. Ang sukod sa balang espiritu nga atong madawat kapareha sa sukod sa atong tinguha ug sa pagtuo nga gigamit alang niini. Kita makasiguro nga kita makadawat sa balang espiritu kung kita tagsa-tagsa mosulay sa eksperimento sa pagsulay sa pulong sa Dios.